Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalunon. Okay? Ako ding idugang sa akong pasalamat sa namurag adunay na nabutangan ni og tubig diri guys tungod sa akong hangyo sa mga barangay officials kun diin gipangunahan ni Aristarco Gayo ang atong barangay captain diri sa barangay San Salvador, ni former barangay captain Ronald Hilo nga nahimo ng SB member sa Matalom Leyte, Philippines. Daghang salamat nga nabutangan ni og tubig tungod nila sa mga konsehalis sa barangay San Salvador. Di na naman ako kan kay daghana, especially sa ato ang na kuanday nga konsehal diri na assign diri sa barangay Ilaya si konsehal Johnny Gayo o Guyo. Kung diin na hangyo jud ko ni nga pahapitan og tubig, daghang salamat sa ni Johnny Gayo nga maoy na in charge sa tubig diri sa barangay Ilaya. Di ni imposible ni kung wa ko hangyo ko nila ba nga pabutangan jud og tubig diri sa akong Eco Rest House. Daghang salamat sa barangay officials, sa mga barangay konsehal, tanang barangay konsehal, barangay captain nila ni former barangay captain Ronald Hilo, karong barangay captain kay Mamay Napoli, si Aristarco Gayo, sa atong mga konsehalis nga especially sa ato ang si Johnny Gayo, Guyo nga maoy nagbutang og kuan ang gisamok-samok guys. Pero bitaw madutag balik ha, madutag balik sa ato ang gripo nga kuan mo ni murag na nalimtan og pasalamat ba. Okay, mo ni ato ang gripo diri. Okay, okay, mo ni part 2 sa to ang bag-ong facility nga na diya sa kuan. Okay, muni guys. Okay, mga katong gripo nga sa barangay ni gikan guys. Gikan is bukid pero nag-implementa ni DLG padung sa barangay. Okay. Presko yung tubig guys, kaya nang mas tamis-tamis. Okay. Daghang salamat sa tunganing tubig guys. Nahimo ni diri tungod sa pagpaningkamot sa atong mga barangay officials, sa atong barangay captain, sa mga konsehalis nga murag hingbutang jud diri guys. Ang gihangyo salamat nila ni basta sa barangay captain, sa barangay officials, konsehal, especially sa atong na in charge nga ni nga diri sa barangay Sitio Ilaya, barangay San Salvador, si Johnny Guyo. Salamat siyal sa pagbutang sa tubig diri sa atbang sa Eco Rest House. No. Okay, guys. Thank you. O once again, sa tanang barangay officials sa barangay San Salvador, daghang salamat sa tubig nga gibutang diri sa Eco Rest House diri sa barangay San Salvador, Matalom Leyte. Once again, more power o God bless kaninyong tanan o advance Merry Christmas and Happy New Year sa barangay officials diri sa lungsod sa Matalom Leyte, Philippines. Okay, thank you o God bless sa tubig guys, mga guys. Wala guys, hindot ka do. Okay, once again thank you o God bless kaninyong tanan. Yung mga bagong facility diri sa Eco Rest House.